Uy, Sarge! Grabe, kumusta naman ka? Talagsal lagi mo uli lagi. Lagi pre, nagsaraw ka uli pre, layo kay kung na-assignan pre. Ba't layo kay itong basilan pre? Nya ikaw, kumusta man ka? Nya, kumusta man itong lugar dere? Okay ra ba? Okay ra pre. Madala ra pug smile biya. Bisag usahay, samok usahay, hapsay ra pod. Naiato pre ba kaning katong di assignan nimo ba sa layo ba? Grabe yan daw gira dito daw. Nya, musta man imong kuan dito? First time nga gira dito. Gira na, gustuhan pre, sus grabing gira dito. Kung kasi piti-piti ang bala pre, pero wala. May kayabangan to. Pag ana tindog ko, tingaw ka oba na mo tindog ko, dingilingi ko sila hupop. Nyab mo rak-rak ko na bababababababag. Nyab. Dah, grabe. Grabe ka power gini mo pre ba? Sainan ka, tindugan imong bala Sus, laro kay. Sus. Ako mga kaoban pero ratol ay nang ratol ninga sila nga kanang mo tindog daw ko. Sus, wala ay pag rak-rak sa kontra pre, pag ana makita na kong bala pre, mulihay ko ana pero akong hupaan ana pag ana po maaring bala na ana po pag maari ang bala ko dito sintro hupo ko. Pag mamuwi po gamay man muwi baliw. Grabe, murag duda ko naman pre, naagay gidadala nga kung jud, naagay anting-anting gidadala siguro, mao nang ngun ana imong abilidad ba. Murag naagyot. Wala pre ay, kaingon lagi sila grabe. Nakabilib sa kuha pre, kay tidak mo talaga bright kayo. Ang gubat pre, sus, tindog-tindogan na ko, sus, klaro kay bala na ko pre, pag anang bala, aso-aso, nang magbagar yung pala ko paingon dire pre ana ko ba muwib na ko ana sus pero pre pakyaw ba ana wala wala sila ko pre Biliba yun ako nimo pre ay. grabe yung guba dito pre grabe bala dito sus kiti lagi bala yung wala hunong bugtog barak-rak Talaga nabagsak ako dyan. ana ba guba kayo bro ay share kayo gubat sus wala na ka ba ay sus bagi kulbat sa gamay Biliba yun ako nimo pre ay. Idol lang gyud ka ba? Nagato pre ba kining murag duda ko na gyud kay dala nga kuan gyud. Pwede ko na mangayo ko na ba? May na magamit ko puhon ba? Ay, na pre, basta ikaw. Ato-ato ra. Ha? Ala pa nabi. Ikarga akong taga. Kapit sa gani. Sige pre, ngi sa ko pre ha. Lah. Unsa to si pare nga? Lain na magkaglinaktan. Unsa ka to ba? Pre. Nya. Sunada gyud ka to pre nga maayo ka sa kuha. Kursunada gyud ko pre, mao ging nianhi ko sa inyo ha mong basig makapangayo nimo ba makatabang depensa ba ana. Pero tagaan ni ka pero ato-ato ra gini pre kay kini kung akong dala diri pre. Kabilin kini sa kong lolo nga sawa ko katrini. Mao gini iyang gihatag sa kuha nga sekreto nga kanang mao gini makatabang ra sa kuha depensa ba. Bayad sa mga gubat-gubat anak nga. Bi atong kundi piha pa na bi. Kay para na po depensa ba. Karon pre kay sunada mo jud pre. Di magita gid palabtan akong lolo di magita na ipabasa pero ikaw kay sunada mo jud ka ya sa grado mo jud ka ini ako lang gining basahon pre ako na ipakita sa imo ay aron jud ka makatuo ba o unsa jud ka epektibo ba nga kung gubat dito nga grabing gubat nako dito nga tinugtindog ra ko kay isod pagkain mahambog ta nya ng hambog dayta nya di tinuod day bitaw kuan lain kayo. Ikare mo kuan ani, Pero pre, unsay kabutang niya na? ikare mo basa ani, ikare mo Ano ba? kuan ana mo kuan ana. O kana pre, Tago lang sa dakong bato. Mo pre mo na? mao ni gi bilin sa akong dulo pre.
Sigurado ka ini. Mao ka na pre, grabe. Mao man ning sure sa iyang grapa nga iyang gibilin sa kuha. Grabe, mao ka na pre, makaduda po. Grabe, nang tago lang sa dakong bato. Ay katawa pre. Sa yaga mga pre ay. Bitaw pre. Igo bitaw ko pre. Pusgay na ko pre. Ay pa nabi silingan na. Sao man gid pre nga. Ako katagod akong bato pre. Sinungaling ka!